karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Hain ka ganon. James, gipatay ni Alex sa gatong anak. Ha? Huwag mong ipasabot. Nakuha ang atong baby. Busa, ipanimaw siya, James. Panimasli si Alexa. Pagkapanuay. Di is ay. Pangayon sa ilong. Anong nahitabo man eh? Ang bata lang ang atong bukat ni rason. Aron gukto ni mo siyan. Si Alexa gyud nakaingon ining tanan. Siya gyud. Panuwing bayhana. Mo na paningligid siya sa kamatayon sa tong anak, James. Paningligid siya. Relax lang ha. Relax lang. Ako ni bahala ining tanan. O saman, napagaliya sa ospital. Oo, diya pa. Muna ko. Anda na magsabot sa sunod ng buhaton. Unsaan ka din ako, ha? Minsan mo tagid ang kasuko niliran ako. Dili ba ka masuko sab si Ian kung mahibaw siya nga nakuha ang ilang anak? Day Alexa, wa pa'y nanawag nila ni Sir Ed og ni Dong Ian. Wa pa manang. Maramang kong naluoy niliran ang nga nakuhaan siya. Marasab kong nakilti sa nahitabo. Nakusog manggod na ako siya tukmod. Kay sakit naman kayo yung gikunitan nga buhok na ako. Uy, ayag yung ka-guilty day. Kay dili jud ikay nango nagpamugno. Siya may miatake nimo. Igo raman kang nanalipod sa imong kaugalingon. Pero, kano kung sa bata nang? May anak na unta si Ian. Aw, wag ko day tugot si gayon day. Nga makabaton silang anak. Ayaw na ka na problema ha, uy. Nanawag si Ednang. Ay, tubaga. Mag-anda mo na ko sa pagkaon. Dihaon na kaday. Hello, Ed? Kumusta ka naman diha sa bay? Doon ako'y problema, Ed. Unsa man na? Gibog na ko nilira og ako siya natukmod. Kusog-kusog ang akong pagkatukmod niya. Mao nga, nalambas si Lira og nakuhaan siya, Ed. Unsa? Luoy kaayo ang bata. Alexa, wa ni mo tuyo ang pagtukmo niya, dili ba? Wa! Kuan lang. Nasakita lang ko siyang pagunit na ako. Mao nga natukmod ako siya. Mauna ang una-una. Ayaw nagproblema ang nahitabo sa bata. Pero nasuko siya na ako, Ed. Aksidente ang nahitabo. Mauna ang ibutang si muna-una. Lila? James, James, wa na nga tong baby. Ayaw ni Gilaki. Si Alexa ang gukda. Siya hadlo ka. Musukol lagi na ako sa Alexa. Mga bitang gabi sangko ko din sa ospital kay musukol na siya na ako. Di siya madlok na ako, uy. Dili siya mahadlok kung imo siyang bugnoon. Pero, kung may baon siya, kamay laing kopya sa video nila ni Ian nga naghawak sila. Bukurog yun sa kahadlok. Lira. To ano? O lagi. Nilaling kopya sa iskandalo nila ni Ian ug Alexa. Asahan ko ikaw kopya ini. Okay, dali. Pero, uwa naman ako yung cellphone. Ang kining akong cellphone ng gabita. Hadlo ka yun maayo si Alexa. Aron siya na'y mangitag paagi. Gapakaslan ka yun ni Ian. Bisan sa voice na lang. Wala bisita-bisita. Naunsam ko. Di ba ko makatog nga mag-una-una ni Alexa?
Naunsa naman ka siya sa bahay. May uban ka siya ni Papa. Bossing? Bossing, ano may gawas na masab kasi mong kwarto? Huwag ka mahimutang di, ha? Di ko may muta nga maguna-una sa mga panghitabo karon, Binoy. Di ko makatawag. Mag-inom ta? Oh, uy. Na, malkoholik man sabta nagkalaki ni mo, bossing. Unsa may problema ni mo? Ato na sulbaron nga may sud ba ko kang atong utok? Binoy. Unsao man ako pagpatay ang akong gibating gusto ni Alexa. Mo ginay mong problema? Oh, mo na akong problema, Binoy. Nabuang naman tingali ko. Na, sobra pinabuang ni mo, bossing. Di na normal lang gibati ni mo, oy. Kay asawa si imong amahan ng imong gustong ilugon. Wa ko'y hunahunang ilugon si Alexa. Ang akong gihunahuna nga mawa lang unta ang akong gusto niya. Oh, mo'y isilsil sa imong utok nga asawa na siya si imong amahan. Og makauuaw ng imong gibati, bossing. Mao nang akong gihunahuna kanunay, Binoy. Nga daotan kong pagkanak. Pero ambot nga nung di maghihapon mawa ang akong gusto ni Alexa. Wa sab tingali ka lumayan ni mamalik sa bossing, oy. O basing gilumay gigo niya. Kinahanglan maglagot ko niya. Kinahanglan ludon ko ni Alexa. Oh, ayaw nagpakisulti ni Ma'am Alexa. Husto ginigibuhat ni mo nga magpalayo ka. Kalimti siya. Ayaw, naging pakisulti ni Ma'am Alexa. Samtang di pa na mawa ang imong gusto niya, bossing. May prangka naman si Alexa nga wa siya gusto nako. Nga naglagot siya nako. Pero ako, nganong nakagusto maghihapon ko niya, Pinoy? Oh, uy. Ala, kinsama nang nanawag, bossing. Si Alexa man eh. Ops, hala, ayaw nagtubaga. Di mahimo nga makabati ka sa malumoy niyang tingog. Kimusamot kag kalanay. Ha? Pero basinugon sa ituyo niya. Ang, ako nalay tubag. Sige. Tubaga. Okay. Hello? Hello, Binoy? Ikaw malagi ni tubag sa phone ni Ian. Oh, Mama Lex, ha? Ako iyang gipatubag. Hain man siya karon. Niya sa kong kilid. Di pa siya ganahang makabati sa imong tingog. Oh, mao pa. Ang maayo hinuon. Nga dili na siya magkisulti nako. Maipahibaw lang ko ninyo, Binoy. Og ikaw nalay sulti ni Ian. Unsa man na? Pahibaw lang siya nga. Nakuha ang gisabak ni Lira. Namatay ang ilang anak ni Ian. Ha? Hala, tinuod ning gisulti ni mo, Mama Lex, ha? O, Binoy, nagkalalis mi si Lira diri sa bahay. O kalit ko niyang kipukno. Ako siya natukmod. Mao nga nalambas siya sa saog ug nakuhaan siya. Ing na si Ian nga sorry gyud kaayo bahin sa nahitabo siyang anak, Binoy. Oh, sige. Ako lang nang i-forward ni Busing imo gisulti karon. Sige, bye. Bye. Amping. Ambing sa diha. Oh, Unsa yan tuyo sa pagpanawag, Binoy? pastilan. Bad news o good news ang iyang gitawag para nimo? Unsa man ang good news?
Ang good news kay musukol gid si Alexa kang Ma'am Lira. Di ta mabalaka nga nahabilin siya sa bay. Unya ang bad news. Ang bad news, kay natukmo ni Alexa si Ma'am Lira ug nakuha ang inyong anak. Ha? Ug sorry gid kuno kaayo kay wa ni niya tuyo ang matukmo og kusog si Ma'am Lira. Nakuha ang bata. Mao na busing. Busing? Nganong nang hupaw man ka? Kung nakuhaan si Lira, Pinoy. Gawas na ako. Oh, wa na kay tulubago niya. Maningkamo ta sabto nga mumabdo siya nimo. Dili na may tabo. Bisan sa panit ni Lira, di na ko muhika pa, Pinoy. Oh, wa na gyulira nga mumabdo sa anak. Pero, musamot ang kalagot ni Lira kang Alexa sa naitabo. Oo, makikamatay na gitong bayhanan ni Alexa busing. Para karon pa ko naghinomdom ba? Oh, sa unsa man? Dito ba sa venue sa inyo tagkasal ni Ma'am Lira? Nakita man ako dito ang photographer nga ginganlan og James. Tinuod ka, Binoy? Katong James ang nasigpatan nimo? O lagi. Na, ako maganiunta siyang duulon. Pero nagkagubot naman tungod sa pag-atake ni Sir Eid. Sigurado gid ka ini, Binoy? Sigurado lagi busing. Nagdasyag kamera. Nagsulti pa gani sila si Ma'am Agnes. Kaila ba ni Tita Agnes sa James? Tingali. Kamingaw pa din sa bay. Unsa ka kuno pauli lang una ko dito nila ni Mama. Maayo kay ikaw ginuuna na ko nakita, Alexa. Hain karon si Ian. Huwag ko mahibaw kung hain si Ian. Ayaw pa makak. Nakakita kay niya akong danga cellphone? Oh. Niadin hiyang inyong video ni Ian. Og ako na ning ipa-trending sa Facebook. Lira, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!